Wala, tora sila. Wala. Kuya. Naman lagi mama oh. Si mama. Naman lagi ka dire. Di maluoy yung taon ka, be. Tabangan ko, be. Sakit na kaya kong tiyan. Hoy, unsay tabange. Labuntong tarong pa ka. Ha? Biyaan namin nimo. Pa, tabangan pa ba? Kasi mama, oh. Nakuya pa na. Wala. Be! Be! Ma! Ma! Renz, Oh. ara, Oh. kamoy tighagpat diya ha, kay si kuya tighakot. Oh. Ako'y tigharbisan. Ganito lang. Ha? Kay para na amoy kuan. Hapit na ramang klase. Oh. Yara na kuya, kay mo na sudlan sa kuan. Wala na mo yung pangbalon. Ikaw tig kuan siya kuya. Ikaw tigita siya. Oh. Kamera. Ayaw panik. Ah, grabe. Kani mga tao gidiri oh. Parti ka abusado. Giunhan naman day tag panguha diri kuya. Pa, usa man day na pa? Gipangwaan pa? Ipangwaan kuya oy. Oh, wa na yung mga bunga. Kita oh. Grabe. Muna na tog tinanom. Nya pagkahuman giunhan na tag-harvest. Kita, natawhana oy. Dapat mananom punta sila. Kaya lalin mananom. Okay na lang pa, tabang manta. Pa, sagdi na pa oy. Dagan pa bitaw. Ah, sagda na lang jud. Saan man naman. Ah. Biluhin na nyo kay ulan na oh. Bulit yan. Oh. Goy. Manghangyo ang tatas mong mama. Eh para di na ta magpait ba? Portahan bitaw to. Pa, dito magsalig pa. Maningkamot taga-tua. Makaigo baka ni ron kuya. Tanawa ra gud kuya oh. Awa kuya. Unsay ilang gibuhat kuya. Dagko kayong puso gibinlan ra tag perting gagmaya. Tanawa gud kuya oh. Oh, tanawa na oh. Laban na itarong unod oh. Oh. Oh? Mahalin pa baka ni? Pastilan mo ba? Ayaw si Gyaw-Yaw. Importante pa. Nakatabang ta. Tama jud pa. Ayaw suko. Kinsa may di masukuan ni ara oh. Ha, ang mga dagko impas na. Ang mga gagmay gipangbilin ra. Ay na si Gyaw-Yaw. Trabaho na. Ah. Kung mauhon nga sige nilag kuha. Bisag mga linghod, hutdo na lang tani. Puslan man. Pa, ayaw iagid ka suko. Kaangay diring dapita oy. Ogi sakit sa Pinoy. Lahi mananom, lahi mangharvest. Kau ara. Ha? Tabang na dia. Diki kakakuan dia. Magtarong sa trabaho. Ako nyo kung na kay gisapot ko kay bilang ratag mga tagbay. Asa man to akong mga anak? Ay, manhi ko doon sa unahan, be. Wala, tora sila. Hala, kuya. Naman lagi mama oh. Si mama. Naman lagi ka dire. Hala, suko man akong bana. Adtuon ako, be. Tabangi ko, be. Kaanak ko, nagay ko. Hoy, unsay tabange. Labuntong tarong pa ka. Ha?
Biyaan namin nimo. Di maluoy yung taon ka, be. Tabangi ko, be. Sakit na kaya kung tiyan. Pa, nabangin pa ba? Tapos mama oh, nakuya pa na. Hala. Be! Be! Ma! Be! Nabangin mo. Hala. Be, sorry, be. Be!